Muna self-defense, basta ang gamit sa imong kontra kinumo. Okay. Pero ang tudluan ka na og self-defense nga gamit ang kontra nimong kutsilyo. Ares, sulay ko! Gaon sa kadya da bed. Paghilom. Kay ngano di ay? Paghilom ba kay makitaan ko? Kasi di na imong gitaguan di ay. Paghilom lagi kay makitaan ko. Kasi imong gitaguan. Ang tago ko kay basi makitaan ko lamok. Sa man eh. Natanawa tipe nakita ko lamok. Nama din ginanong ko ang tipe. Happy Bards, Do. nahingila man mo sa kinan, oh? Ay, pasagdira na do, kay pangandoy po siguro niya na akong sakyanan. Na, hinghalog naman na Happy Bards, oh. Ay, okay ra na do, pohon makasakyanan lagi na sa ginana. Na, Happy Bards, hisulod na binayang mo sa kinan, oh. Ay, okay ra na do, ganahan po na siya musulayan ng kahumok sa lingkuranan. Na, Happy Bards, hindalaga naman na! Ay, pasagdira na do, kay nailawa na do, kiyawa para mo na pasakya. Amina. Unsay ang bina? Ay, wala ka manggot. Ay, nay ko na, nay 50. Tara, ipang snack na ninyo. Happy Bards, di ba pala hubog kay ka? Palahubog ikay ko do. Kaya sa kaadlaw, pila pa yung magasto ni mo na imong inom? Ug magtipid-tipid ko, mga 5,000 ra gyud akong budget. Masarang ka, kana imong gigasto na imong inom, o gitigong para nimo, makapalit na untag kag sakyanan. Mao po, nya ikaw mainom ka. Dili. Unya asa man imong sakyanan? Mao na diha kahilangtanon ka. Tala, mag-inom ta. Sige kag tambag-tambag, upo kay sakyanan mo, bay mag-inom ta. Sige na, putangin na. Pero nga pagkuhan ha, kanang mutapot. Sige. Go eh. Sige. Agi, babe. Naguba ako sa lilas. Abi, babe. Bahala, abi, babe. Tara. Kaya na. Tara, hindi na, babe. Pagdalit kayong panahon, babe. Oh. Ayaw mo patunga, kimaling santa. Ayaw mo pag inana, kaya wala mo kabalukin sa niyong katubang. Agay. Excuse me. Ay, sorry. Ay, Ano ba ka? ano mga dana? Lasuri kay boss. Hayay ka, nagaras oh. Bayri na. Tara puso, 2,000. Bayad. Sana ba? So, sa sunod ba, pag hinahinay, kabalong na mo. Ati ka di man din mo ko tanin ako patang mo. Squig! Oy. Squirt. Ikaw manggitog ka ba mong tagna? Pwede magpatagna ko nimo? Oh, sige akong tagnaon para nimo. Ah, klaro kayo. Madato ka pohon. Pagsurba. Lagi oh. Madato ka pohon.
Ay dili pwede karon squad kay nanginahan ko kwarta. Manalang na ako, di ba ako dyan eh. Ay dili squad kay kinahanglan gyud ako nga karon ko dayon madato squad kay dagan kay kung balayran nga mga utang ug planong mga palitunon. Di lagi na ako na mabuhat kay manalag na ra ko. Bisan ra mo advance ko 1 million squad. Lakaw pangawat sa bangko. Mangat ko sa bangko. Pag sure ba? Lakaw. Mangat ko sa bangko squad. Salamat squad. Ito ko yung bangko.